Ang musunod nga programa ay rated SPGO, Istriktong Panggurang Only. Makasagarbuhong idalat kaligyo ng istasyon. Hindi ito naman ho. Nakasan ka! Maluiban ka! Tama na ba? Paminaw! Tama na ba? Tama na! Di Kuya Totoy o Lola Hub. Dear Kuya Totoy o Lola Hubad, mayong hapon sa tanan, ilabinagyod ka ninyo mga idol. Palihog tago ako ninyo sa pangalang Nona. Minyo ug may usa ka anak. Kini akong problema, kabahin kini sa kalaki sa kumbana. Feeling mong gud nako, mura kog iyang ginababoy, kung sex na ang hisbutan. Medyo sensitibo kini akong istorya mga idol. Pero sa dili ko palahuson ang pagsaysay na akong problema. Please mo hangiun ako sa pagpatugtog sa kanta ni Nagpuluhan. Superwoman. Bang, Pang, medyo atrasado ka na sa oras nga nakapauli? ay, busy kayo sa trabaho, Mang. Nag-overtime me. Ay, kapoy kaayo. Dali, sulod kayo sila kong pultahan. Muta ni mo, Mang, uy. Magkawa, magkagakapoy. Manaling na, uy. Giwagan na sa nangnaong mo ba? Mang, ang bata. Ikaganiha pang natugo, eh. Kadali ba kasukaran takaan mo kakauna ka? Unya na good. Huy. Ayaw ka ni pagkakusin, ha? Di kan kabila sa imong trabaho. Singot kay ka rin, eh. Pag-ilis sa dito, pamuna sa... Ang kaarte lang, hindi mo bayahan na ka ba? Dili man sa ingon, na nagginarti ko, Kuya Totoy o Lula Hubag. Nareklamo lang ko. Kaya ito nang mangyod niyang mulambing na ako. Kung nagkandusingot siya. Kinsa man ko'y dili gustong lambingon. Ilabi na, kung humutog bagong kaligo ang atong partner. Dili ba? Ngayon lang ka manggod pang. Dalian na din ha, ikatubo ng kaig ko. Masaya pa rin pa kong lakaw umas palengke. Dili mo ko matagbo, Mang, uy, kung simpleng romansa lang. Dali mo, ising alungan ako. Unsa? Usiga gud imong mata. Na siya kakunuhay. Grabe naman sab ka pang uy. Maka ako kag demand na kuha ng bahina. O ganong dili man, nagkabahin mo na sa atong panag-uban. Sige na ba, tagbawa ko. Bahalag mo suko ka na ako, pero dili ko. Imog gikumpas ang alungon. Maski wa kay pamunas. Naghana sa mo reklamo, eh. Simple ramon tala akong gihangyo. Sorry pang, pero dili na ako makaya. May mga butang siyang ginapabuhat na ako. Nga dili ko kayang buhaton Kuya Totoy o Lula Hubag. Agresibo si Rene. Gusto niyang masatisfied every time na maglabing-labing ni. Apo lang ako ang kalagutan niya. Kaya doon na siya ipabuhat na ako na maglisod ko pagtuman. Ang ending, mag-away ni Kuya Totoy o Lula Hubag. Lain ka manggod kaayo? Maram ko ni mo gibaboy. Daghang kag pabuhat na ako. Nadili man makatarunganon sa akong dapit ba? Muli mo gihunahon na kanunay ka nang makalipay ni mo. Ngano? Wala ka ba malipay? Gusto ni mo palutawon ka nagsulusulo lang ko palami? Sulirap magani na yung mata. Kana, usa na sa dili ko ganahan nimo. Bastos ka kayo ba? Mura kag walay respeto na ako. Sa mukha gini mo, eh. Ganong big deal man mo na. Katungdanan mo na ba ang paglipay na ako? Nalimot ka tingali, ana. Wa ko nalimot sa kong responsibilidad nimo. Pero ayos sa bintaon ko babuya. Uy, asawa man ko nimo rin eh. Dili man ko babayang bayaran. Kung gipulan ka na, kung panangnit, nawadaan ka na pagbati na ko, sultihi ko. Pagpanok ko. Kung sa imong desisyon, adam ko mo dawat. Kung makigbuwag ka na ako, fine. Rene, Kung mao man lang na ipaagi ba, har mahilom ka. Sige, ihatag ko nimo imong kagawasan. Dili sa pugusog babae nga reklamador. Unsa man? Sultihi ko. Ha? Bulag ta? unsa? Sali na kayo nasulti ni Rene ang pulo nga buwag, Kuya Totoy o Lula Hubag. Sabton ko ba? Nga maura ni ang iyang gipaabot nga mahitabo sa mong panag-uban. Kung nagkahingo man ko sa pagtukol sa iyang gusto, kanya kay dili ko madawat ang iyang papakaubos sa akong pagkababay. Dili ko na lang idetalya ang tanan. Pero may mga ginapabuhat siya nako nga weird kayang hunahunaon Kuya Totoy o Lula Hubag. Usahay lagi, makapungutan ako sa kong kaugalingon. Nga wala ba ka naka-drugs ang akong bana? Kuya Totoy o Lula Hubag, unsa may inyo ikasulti na akong problema, please tabangi ang taon ko ninyo. Hatagi ko sa inyong panghunahuna mga idol. Dagan kaing salamat ang inyong magtatampo.
Muna. Atong oras, 1:34. Welcome sa tuwang programa, kini gitawag gadir, Kuya Totoy og Lola Hubag. Adlong Biyernes, Pizza 13 sa Mayo 2016. Sweldo. Dili na mo sweldo ron kay 15 man ang sweldo. So, Domingo pa. Sweldo na ron kay umanay opisina Domingo. Humuta og siumay sa kong ginhawaan. Mut kay siumay ba? Pakpit man ta kong sudan. Dito sa tuwang unang letter sender. Muna, bahin kini sa asawang waka ako og buhat sa gipabuhat sa iyahang bana nga magbidyoke. Isa asawa diha beta asang kamot nga di kaako og bidyoke. Dili kaako og buhat anak kay dili daw siya babaeng bayaran. Tarong daw siya nga babae, isa pa asawa siya, dili siya babaeng bayaran. Bana pod suko, anong di mong bidyoke. Nga na may sunglis dia. Problema lang kay way panghimasa. Dagawasan ni napay mga butang pod nga pabuhat sa iya nga di po niya maakog buhat kay di siya ganahan. Bahala masuko daw iya hamba na. Daga makarelate ani. Halos tanan. Halos tanan. Mina sa tuwa sa Facebook. Good afternoon po sa mga kaigsuunan natong Moro. Assalamualaikum. Sa mga kaigsuunan natong Bagobo. Madigir mapon sa kaigsuunan atong Bisaya, maing hapon nimo dia. Dala mga commentary sa tuwan text line no 0910-852-115. Kuya Totoy og Lola Hubag, grabe pod nang bana niya oy, bayot man siguro na ang nagmintin. Mas kuyaw pa sa akong silingan diri sa tamugan nga si Barok. Gan kang Justin of Blow Dump Truck. Kuyaw sad nang laki murag sige tanaw og skandal. Minaw si Rogie Bekeria Langga og Robin Permdante the Baker Boy. Salamat. Manyak nang iyahang bana Kuya Totoy og Lola Hubag. Bulagi na ang imong bana wa nay pulos. Muna sobrahan man pod na kauwagan imong bana oy. Para kana lang butang ikasuko niya. Kan kang Mary Joy Tirando Gimarangan of Galin. Nga po ninyo de. Totoy, hindi naman yan makatao eh. Adik siguro na yan ba na? Ay sa kumamagbanghod o kakong duha kapinsan nga si Bonnie o CJ nga naminaw. Dodong JMDN eh. From Arcastillo Ogda. Buot ng laki Kuya Totoy. Dito sa Facebook. Bastos nga pagkabana, it hurt. Kuya Totoy, Lola Hubag mo na pag uban mo sa banyo aron makasiguro nga hinlo na iyahang microphone. Kanunay guro na siya nagtanaw og X-rated pag rinis pituhay mo. Magyud. Okay raman ang ingon ana basta dugay mong magkita. Halos tanan buhaton ninyo pero perminti bitaw halos kada gabi nakaingon jud ka ba nga pwede mag-live sa kuron. Totoy og Lola Hubag. Bulagi na lang nang bana nimo. Muna kay ginababoy kaniya basig luag lang ang tornilyo sa utok ng imong bana kinahanglan hugtan. Hiluin na. Ayaw po. Na jud ingon ana nga tawo nga extreme kung bahin sa gabas-gabas. Kung ang imong bana ingon ani mo gabas. Mabitin ka gyud. Una nimo sa man nakatuog naman ko. Kumana ka diha. Pero ang bana ganin mo mugabas kay power kay mo gabas, grabe, pati bakal, potlon, kutob, magian, potol. May nga po kaya Totoy, Lola Hubag muna, mas tagaan ni mo kalipay kaming mga lalaki, kay kami gakayod para sa inyong mga babae. O kamo mga babae ang mo para sa mga lalaki. Natural lang mana kay magtiayon man mo og sa imong bana, hugasi pod ng oat sa imong bana. May nga pon ka Leeds Wins Usap, wagon man ang iyahang bana, munyakis kaayo. O kang Sherwin Reyes, greet na ko si Jessa Madilo. O ikaw lagi daw, haduka na niya, hilig og bayot. Bulagi na Kaya Totoy, greet nako Ken Trumero, happy birthday. Sa akong friend dia sa Chungko Urban may nga po. Mali man na yung bana, dapat dili anaon ang asawa. Lagi dapat palambingan lagi. Hastang grabihan na, soon to be sadista na na. From Miriam Quijada.
Oh, lagi lisod kay nga ni baybas dili na pwede nga na baybas kay bawal na kanang job nga sige blow. Sige job blow. Mahintag dako kay okay ra pero gamay bro lollipop. Kulang lang na sila og labing-labing gusto sa lalaki kanang matagbaw siya. Kulang po siguro siya og palami. From bodyguard og MFI ligo-ligo pod. Ay pagligo siya bunhumi no. Lingaw pa siya. Uwagan ang iyang partner kinahanglan mangita siya partner nga pareha niya uwagan po. Oh, pareha mo uwagan og uwagon na ambot na lang. Wa siguro mo silingan ba? Mabatuan siguro mo bato. Hoy! Ang ingay-ingay niyo dyan! May nag-uupa dito sa taas! Ha? Upa? Di ba mo man ang ganda? Upa Gangnam Style. Gani, alauna 44 itong oras. Alauna 45 itong oras. Ano ka pa? Kung tawag ko na akong sparring partner. The long wait is over. Ni Ana ang nanimahog iyuta. The retired playgirl, si Lula Hubag. Hubag Pas Butoy. Sa Love Radio 90.7. Hayahay ang buhay. Ay, abinakog ako. Good afternoon. Good jud kayo ang afternoon and you know why. Yan sila Friday the 13th malas daw la. Unsay malas. Malas. Sweldo ron Malas ni mo kay wa na kay sweldo na bilhin. Kami kami. otro por. Swerte gyapon man Swerte pag gyapon. gamay na rin mabilin kay pwede naman po magsiih. Mura ra gyapon. Pero ang bo Ang bubo unya na. ay sa pagdali. Unya na June 1. Ang letter sender la kay mga asawa daw. Mga asawa nga dili kaako og video case ilang ba na. Oh, lagi mga inana nga babae labi na tong wa sila ma-expose sa aning mga kaning internet, di ba? Wa sila kasayuron nga na di mga inani di ay. Ipakaon pag ning lollipop. Sensitibo ni nga butang sa mga baguhay lamang nakadungog niini pero sa mga managtiayon Oh, sa magtiayon nga kanang aware sila nga na mga inani, nagdako sila nga nasay na sila nga na di mga inani, di na nabago sila, di na sila makuratan. tama. Pero siguro ang iyang asawa willing man mabuhat. Mm. Kapan lang damak man iyang bana, ikaw ganahan ka niya, ni mahong kuan. Di maugbugan. Ha, pag singot ko niya, karito, pating parata kay nagkandos hingot niya. Napay mga tagiptik. Kani ba na kuan ni intense na kayo ni sila nya kanang nanagid siya sa peak sa iyahang satisfaction kunuhay ba nya wala niya napansin nga kinahanglan pa rin siya nga magimasa, mamunas, magpa atik-atik. Wala na kanang ginabuhat sa minyo nga kinahanglan mo ginagpakati. Ang pagkate. Di mo kinahanglan nga imong daiban diretso. Na ginatawag og foreplay. Mo na ginahin foreplay. Kung sa pagkaon, appetizer. Appetizer. Appetizer la sama sa Sama sa kanang kuan. kape. Apay tapos appetizer kape. Appetizer. Appetizer. Leche plan. Leche plan. Susya. Dessert mo na. Ahay. Taga na nakarelate. Ni, kuan bahad ng laki lang ha, kung nakay pananglitan daw. Pagbati nga namugnaw na kanako, sulti lang. Kay, panakog storya kay Magbuwag ta. magbuwag. Grabe. Nalagay siya sa iyang kasuko la kay mingo naman siya magbuwag. Kuan kay ni mo ba na kanang nakafocus din siya sa inyong sexual nga kanang kuan. Relationship. Mas dako siya importansya na. Oh. No, Mo po ginaiya. naman siya trabaho. Na siya trabaho. Wala siya nagkulang siguro sa responsibilidad niya sa pamahan. Hatag mo siguro si kwarta si mo. Remit mo siguro. Okay na. Pero, di na mabugos ang tao. Kung dili ganahan, ayaw na ikapugos. Di gede mahangyo nga to. Kaligo sa dito pang. Pamuna sa dito. Di gede pwede pon. Bitaw. Ay lampot si Kae. Kanang, o sa ba, usbon ba rin mo ang kanang kuan. Dito ta sa CR pang para maiba. Dungan mo kaligo. Ingon na pa, kuha na, subtle way na of saying kaligo pang. Dito ta si CR pang para Dito sa banyo para maiba ba. banyo day. Dito sa banyo para kuan gud para limpyo.
Para unlimited ang shower. Comment rin kay Tutoy Glulobag, unta, iyang pagbigyan ng iyang bana. Sila rin magsabot, anak day. Sila ra gyud pero dapat pod nga kung makaya ra pod nimo, kung pwede nimo testingan, luod man gyud ng tanan sa sugod. Sa permero lang na. Oh. Kung mahimo nimong testingan, testingi ayo pud kay palabi ang imong pagka-conservative. At total kamuro mang duha na sayo dana niya. Ikalipay niya, siguro eventually ikalipay pod nimo. Pwede kanila nga kuan kanang magtanaw sila ng Pampakuan lagi pampainit. painit para Oh. ma-educate po siya. Oh, ma-aware ang ma-aware asawa. ka nga. Ay, nade, inana, day. Naingon na. Nade ning helicopter. Depende sa gidakon, depende po sa inyong pagpuyo. Sigbanha po kayo mo diha niya, daghan mo kuan. Obas balay. Dool mo silingan. Oh, Silingan ninyo kay ang pagitan ninyo kay bungbong. Bongbong ra. Sila Bungbong, silingan. siling ko. Eh, linang! Ilaw! Hoy! Ang ingay-ingay yun dyan! Ang asawa, pag nasilingan, ganyan, makadungog anak, kaya masigagigi. Wala na ugsok ng muhon. Dapat magrespeto po ng tasis siyang asawa. Dili ta nang higayon ganahan. Tama po kapeng. Great, tutoy diri. Ay, great diri lulobag ko kaya tutos chichi sa rawsa. Salamat. Namidres agdaw kita ni Ping. Igsuon ni Aping. Oyab ni Manon. Ay, Manon San, Ngapon. you know your friend is very beautiful. Oh, mag-join na siya calendar girl. Oh. Why not coconut? Basin pa kantahon pod ka nga wa pa kaligo. Paliguan na lang pod kung dako kagugma sa imong bana. Buhata ko muna yung kalipay. Kay pirmiro ra gilood, anak. Anya kung mag-video kina, kinahanglan, gatong mga sagbot, Gunahan pod. Ha? Sa gabal man itong mga sagbot, dapat usa man kanta-kanta. gunahan. Garaba sa itrim lang kung kundi makaya o ganang kuan, blade. Itrim. Palit atong kuan lang atong pressurized bitong kanang ice pang icing sa cake. Oh, pang-icing sa cake. Oh. Ay, sosyal po ni mo, ay! Napa ko nabili nito sa balay. Ngayon mo kuan to tag 200 to. Sosyal ka ay ka ba? Para kuan la ba para dili kuan. Para dili kayo tantong dili kay tantong luod. Problema nagmapaakan lagi nimo kay lamian man kaslasa. Ingon ni Alin Nieves, ayaw pag chupa. Aron chupa. Ang kontak sa bugas, chupa. Dapat manggod kita mga asawa, tagaan po nato og kalipay ato mga bana. Kay natural ginas mga asawa nga mag niklab. Mali po nimo sinder, dapat pagbigyan nimo imong bana, oy. Oh, gikan ng princess. Ay kang Rosel Camus Redondo. Lain na pod ana duol sa silingan kuya oy. Unya mag-utnga-utnga. Oy, normal ra na Rosel. Sila mangani kusog kayo. Manilingan man pod ang ilaha. Oh, kamano ka nang panggipanbuhat sa minyo, mura man nagdiluto. Manilingan ang baho. Ingon iti sa may hangul ra pod ka kaayo. Hmm. May hapon ninyo duha diha kuya tutoy lolobag. May ngapon. Ubay-ubay pa di educated lo no? Oh, daghan og mga babae nga willing gid silang bubuhat sa ikalipay sa ilang bana. Gihimo ra ka na og 6 game. 6 game. 6 game. Di kalab oy, wag ra na niya. Hello kay Kuya Dave Pilisco og ni Uncle Pedro gikan ni Dennis. Hi po, og kang Lynch Wins. Kaya ito i-greet ko sa akong Baby Loves. Na si Harry og sa akong tuka babies, love, and si Lindsay and Winwin. Salamat po. Og gawan day imong bana sinder, paita pod. Pakaligo apod pag may time gikan ni Michael. Pero ingon ni Arjeline ngi, kadalo pod oy. Hangol. Ang Biyernes family, naminaw sila. Salamat. Salamat. O advice to Drilo. Pagbigyan jud ang bana pero brush na lang maayo. Brushan og maayo. From Miss Dahlia. O siya may brasan og mayo. Unsa may brushan og maayo? Isa man ning
Ingon ni Oliver, manyak, gud mong bana. Unsay manyak? Perting manyak ka. Igrit Silian, si Marquez, si Tupi, si Karil, o ang Wataro. From Koy. Hi to Lidwina S. Consico, VP for Internal Affairs, Samson Polytechnic College of Davao. Diyan sa may Magsaysay. Salamat po, Ma'am Alma, salamat. Ang Kahas family, Balaso family, may hapon, gikan kang Ilkit, kay Borbor. Salamat po, kang Medri Mission. Kang EJ Salcido Mortifalcon, kang Sweeter Diaz. Yaks! Mura mag-asawa yan tanaw sa imuha. Hi to my hubby, Ariel Diaz. Nga busy kanunay. Salamat. Ay kang Jojo, may nga po, kang Baybas. Salamat. Yung pagmaminaw. Boss! Salamat. Dapat ana sa iyang bana, silian, kundili, karito na ang iyahang mic. Para matagbaw. Kariton. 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 Kanang murag garabon, mao na imong pasabot diangit. Adik guro na imong bana. Ngoni Jackie Joy. Adik yun. Adik o gabas. Ngoni Stacy, lisod imong sitwasyon sinder kay doon na Joy laki nga di mabalibaran. Ilasyon. Kita umangkot di sumakmak, naminaw karon og kang Mike Chan Sabidor sa Patakan. Salamat sa Manggahan, Gomez family o Team Hilason, kang paring Jomar, Dudes, Marjon, Balong, Makoy, Eric. Naminaw karon. Salamat Balong sa karap. O di sa paro taxi. Salamat. Thank you. Salamat ikaw ni Joan Manyak kay mong bana bastos ipadidiis na lang na. Joan ayaw po, Joan Kadigal. As tam-tam nagminaw rin nagkulob-kulob ika ni Jackie. Dili mo magingon anak ng didis. Okay. Ingon po ni Iris Jerry. Kaluod niya. Anad pa siguro na siya pakuan sa bayot. Sa mandi ay. Hi kang isa among-among nga si Ate Mercy o si Kuya Alan naminaw. Nga nag-toasted. So, salamat. Ingon ni Gigi lumsi para malimpyo. Basta ang kalag. Sulay ragana ninyong kuhan ka ng grasshopper. Sulay na ka ng grasshopper. Wala tayo kuhan na ito gunting-gunting. Naminaw ning sa mani NY hilig anang sa mani mga nag-duty sa gate sa Bunawan substation. Gunting god Jason Reyes Istatam. Oy, happy birthday day ni mo diha Carla Tahong. Kanis Carla Tahong ko ani original ni nga member sa Iring-Iring Club. Love Radio, Love Club. Kani adto pa. Happy birthday ni mo Carla. Birthday Carl. Ang greetings gikan kang real kaayo mo gabas. Sa mani, isprehe og herbicide. Ay kang Ricky Aguilar, JC Pulbos Daring Solis. Salamat sa Pinas. Di ba yun landig? Salamat di. Kuan siguro ni kanang kani atong sindi mo nag-goal siya kay. Di ka na dito pag ibalhin ipasing along. Kana dili gyud na pwede buhaton sa asawa gawas kung willing siya. Kay kana sa salida man gud makit-an magunas bana nga gikan dito nya. Agi pagay dito sampot. Sa Rongsen. Sa Rongsen, sa exit. Di ibalik na po diri sa baba. Mo siguro nang asawa nga salamat lang yung luod kayo. Tagalagi nag-ingon na sa matod pa sa kuwang survey. Nako independent survey la. Kasagaran daw sa mga asawa di na gusto mo video ko pero kung gikan na sa sulod ipabidyo kay di na gid sila bahala daw Ay salamat na lang pod gyud. Ayaw mo pag ginanay mo pang laktod kung gusto mo magpasingalong dapat mo sa una. Ang paboritong kanta Kay kuan. My Way. Alas 2:02 ng oras ko na lamang kito. Hoy! Ako na lamang sila. Kami daw perminti magkingon nga. Ilasyon! May hapon kan Joel Jubahib. Si Lula musibat di ko siya pakita kay babay-babay raman ni siya. O kang Bibot. Lamat. Kay Totoy ni, Uncle Boy nilakaw na. Itong ingon ni Uncle Boy ganina, duha ka baglit sa PT. Dili sa daw niya i-announce ron sa first trimester na niya i-announce kay mabaraw. Karon pa lang daan, bisan pag di na mo istorya call, ako maingon jud ko call, congratulations, Uncle Boy. Doble ang baglis PT.
Ay, congratulations sa Premier's Kalendaryo. Mananaog na ito karang adlaw. Wailain kundi si Leslie B. Limbaga, taga Fernandez Street, Santa Ana. Congratulations. Kadawag 200 pesos plus gift pack. 200 pesos plus gift pack sa gift pack panadaan. Sulbad na. Migimok daw sab ang akong obol-obol. Daghan ang nag-ingon arte. Daghan ang nag-ingon nganong dili man ka mabuhat ana ang responsibilidad ba nimo imong asawa. Daghan ang nag-ingon nganong di magkakakog buhat ana nga dugay na mo mga kuyog na may mga anak. Ako kasabot ko sa inyo ang side. Pero mas nasabtan ako ang side sa asawa. Ngano man? Oo, normal ra na. Kitang tanan na amantaan ang butanga, kita mga minyo na magyutaan na, di ba? Hindi ka na malikayan, na maabot yun na sa isa kasimana, kaisa o kaduha, say kadagabiin, gani sa uban, ganang ganahan, jud kaayo. Wala nga na problema. Part na po na, sa panag-uban, sulod sa kami yun, nangingon na nga mga, kuan magunagod ka ng monay nakapalig-on sa banding sa managtiayon kung buhaton na ninyo. Isa pa, wala ninyo gibuhat, nagtanaw ninyo. Wala ninyo buhatan nga namoy kamera. Diba? Gibuhatan ninyo, sunod naman sa inyo ang kwarto sa pribadong lugar. Kinabuhat lamang kini sa mga managtiayon balikon ko. Pero mas nasabtan ako ang side sa 200% ganong di niya buhaton ang pagbidyoke. Ikaw, babalihon na to. Ikaw ang babae, mo bidyoke ka. Ngawa pa na munas ang imong bana, gikan pas trabaho. Sa trabaho pa lang buling na. Sa pagbiyahe pa lang abog na. Pag-abot sa balay mo na ipakaon mo sa imong asawa. Di ba? Dapat gani una ka mo halok sa imong asawa, una ka mo gakos sa imong anak pag-abot mo sa imong balay, dapat nakapunas na ka. Bahalag ignon ka sa imong asawa, uy, nagbago naman ka, ngano di naman ka mo halok na ako, ngano di naman ka mo gakos, ngano di naman ka mo gunod sa imong anak bagong abot. Concern lang ko, mang. Kaya basig magsakit tang tulo dire, kitang upat, kitang tibuok pamilya, gumikan kay abog ko. Ganoon ba na? That's part of hygiene. Kanang ang kalimpyo sa tao mo na pinaka-importante. Balik ta sa basic. Mga on bitaw taon sa mando sa DOH. O sa sulti sa mga ginikanan, una mo kaon, manghugas o kamot. Una mo kaon, manghugas o kamot gamit ang sabong panghugas. O sa purpose na yan ang sabong panghugas o manghugas o kamot. Para matanggal ang abog sa kamot. Para matanggal tong hugaw nga imong gigunitan kada adlaw. Eh kung ipasok na nimo si mong baba, pagkasakit jud ka. Tao raman ta, di man ta bakal. Di man ta robot, di man ta alien, tao man ta. Kuan kita ka ng vulnerable kayo ta. Dali ra ta matakbuyan og sakit, labi nagwatay panlimpyo sa tong kagulingon. Tinuod na. Dari ta kabahin sa sex. Ginabuhat ni sa managtiayon, ginabuhat mo ni sa uban, di man nagtiayon, ug uyab-uyab. Karon, balikon ko. Osbon ako. Ganahan ka. Mubidyoke. Nga hugaw pa kayo mong bana, wapay panghimasa. Di ba, dili? Di ka gusto. Nga naman, hugaw. See? Kita ni mo. Di ka mabuhatan na kay hugaw. Ikaw ba na ayaw po dog insist? Ayaw po pamugos. Nganong ipamugos man imong butang nga di gusto buhaton sa tao? Kaya naman siya rason nga di siya buhaton. Una ayaw po paghinangol. Ako ba na ako pero di kadupan. Para ako lalaki ko pero di kadupan. Kanay mong asawa, musugot na nga buhaton na niya ng butanga pero sa saktong panahon. Saktong panahon nga ganahan siya. Ganahan ka. Para ka mong duha. Satisfied. Diba? Ano naman ka simple. Dito mo sa CR. Dito mo sa bathroom. Ligo mo duha. Way problema. Limpyo mo sugot na imong asawa. Tip na lang pod. Pakati, Brad. Pakati. Manay pinaka-importante dia. Ayaw diretso kabayo. Kaya na imong asawa, di na hayop, di na iro, di na kabayo, di na baka. Kinahanglan niya po na siya padanlog. Sama sa pagkaon ko, kinahanglan og appetizer. Hindi ba, mangaon nga, inom kaon, itagpan, inom, itagkapidaan. Kaon tag pamahaw, inom, itag, mihigo, itag sabaw daan.
Inom, pagmata ni usbutang inom nga ka tubig daan, pamadanlog ayaw diri diretso. Murag og sakyanan, murag og motor, ayaw padagan ng motor diretso, ayaw padagan ng sakyanan diretso kay kinahanglan pa na niya mo warm up. Kinahanglan pa na initon gamay ang makina, una nimo patuyokon kay mga city ana na sila lumo pa nakasakad dito sa iyang gear. Murag po nagbanagtiayon, kinahanglan na amoy foreplay. Kinahanglan na amoy pakati, na amoy palami, ayaw diretso dive. Nga, kay tao ba na imong daiban, di ba na unsang butang dia. Pribadong butang kini sa managtiayon atong istoryahan karon, unta kuda kay nagian ngingon ani sa imong partner. Ha, sensitive man eh. Pero kinahanglan na gyapon magpabilin sa tuwa ang edukasyon. Edukasyon kabahin ning butanga, education never stops. Mamatay, maundang ra ng education kung patay na ta. 'Di ba? Bisag unsang butang aning kalibutan na ayaw kahadlok nga maedukar ka. Ayaw kahadlok nga makabalo ka sa usa ka butang. Kay balikon ko, education never stops. And you are doing this not for yourself, but for your wife and your family. Kini ang programa Dear Kuya Totoy Glola Hubag. Live ta sa Facebook, Love Space Radio Space Davao. 2:12 na. Kini ang atong unang letter sender, Madiger Mapon.